pada sana sa imong papa nagistorya. Kuyot. Kapod. Hi guys, masong adlaw ng tanan. Di ako daras kuan. Puno as mangga kay kuan na rin landong. Grabing inita kajug kuan. Sud sa bahay, murag gidauban. Grabing inita kajug panahon ron. Lami na i-bakasyon tos kuan, Amerika. Kay maajo dito kay Bugnaw. Maajo man dari at tambasan kay kuan, Bugnaw. Way init. Bugnaw. Nda, kuan day guys kanang nay. Nagparadyo ng gahapon ko kinam sa mga maintenance. Pahit tagang baba lagi. Kay kuan man antibiotic. Pero sige na laman. Kay kuan man pud pang usa ka semana raman mabalik na pagkus doktor. Idig mahor tagahang tambaw nga gersita. Ay sana betul kamang. Mabalik na pagkus doktor inig nag inom sa tambaw nga gersita para sa pneumonia. Nabentaha naman noon po daghang ubo. Kay nanggawas nagkuan plima. Excuse me sa mga nangangan diha. Bentahan na. Ras na agi mo to nagkaangin nga. Mura pa kugi hangat kaadyo. Kaya nada ko'y plimas ilawom. Huwag kang gawas. Maadyo dari tambatan sa punuan sa kuan. Mangga. Kay hangin. Huwag alimuot. Kay sana ato sa dila Mama Julie ara man kaalimuot kaadyo manang dari kus ilam sa kahoy. Bintaha man dari kay hangin. Unja naghuwat kong liksi kay karon man si liksi ihatod sa idang papa. Mubalik naman idang papa sa Cebu lagi mo trabaho nagbalik. Huwatan na og moabot na. Arong di pag kumamingaw sa higdaaran ni kagabi kaya ako ramang sa ako'y katapad. Jawag na liksi kami mang duha. Unot-unot po ang pud ni sa matug. Mo nang huwat kong liksi. Arong di na kumingaw ini kagabi na ako'y kaunot-unot. Na, naglibag sa pula ang mata. Kaya mo nagsumbag. Na, napadjat na magkalit. Ganihara ko na rin nakahinang. Nakala. Marang kong sumbag. Ano ka ni? Saka siguro nang giinom nga warpirin. Kaya kakita ko sa mga post that dos na Philippines Rheumatic Heart Disease. Napil man ko na ito nga grupo. Daghan pa sila ibang post nga naghagin nga padak sa ilang kalawasan. Naginom ko sila warpirin katong blood thinner. Pero ano ito nga talas ang doktor nagbalik na ano ni padak ni. Wa man ta kog sumbag. Ganahan ko nakahilang katong pagbidyo ko lamang limwil. Kulang na sa kanyang mata na may napadak. Pero gamay raman pod. Maadyo dari at tambasan kay hangin. Lami lagi mo utos kuan Amerika kay Bugnaw ridto. Grabe jang kainit ag panahon ron. Lahi ra gud. Lami dito waligo sa kuan. Tarawa Spring. Sa Kandihay kay grabe jud itong Bugnaw. Maadyo dito maghumul-humul kay ana Bugnaw man jud dito. Morgi ay sana to ag tubig. Di jud kada to kabati og karang nay init. Arang Bugnaw jud tubig sa kanawa. Dahil sa alam ko magtambay sa kakahujan. Kay Bugnaw maghangin. Ubantay naman ko dyan na banakon. Takbunan ako simpa ko. Nagdambura ba ko gabig has. Tagkakaadyo. Ngan ko has ang nakaa. Pero wak manupog ko ahilag dishas. Yung labay raman nga nadya. Arkarata na he. Ganahang buntag nakatug ko. Namata ko udto na. Kay inighaman ang pamahaw. Mag-inaman ko og kanang nay tambal. Daghan kadyo ang emnon. Kana lagi nadugang. Paras ko pneumonia. Nja, mautong nakatug ko, naglami agang tug. Nagdamgupog ko nga, ara po nang panakip o ganang isda, nagka ako nung kaadyo. Ako ang kapang sikip, buwang nagad ang namgo, arang lingawa ko na huwag panakip. Kaya adaghanam ko ng isda, magkakaadyo. Pagtarap na subo, adagharay isda, kaadyo naglangoy-langoy. Arang lingawa dyan na asang namgo. Ara nang panakip sa mga isda, arang naghana.
Pag uli gunas bayan naghana ko kuha. Mga pangsikap pag mga isda grabe naghana. Pao siya pasabot tutong ng buha. Nagdamgo naman ko ingato. Basta maglamit siya daghang tug. Magdamgo gud ko kanunay. Mabalik pa palagi na ini kakuan July. Balik yung birthday mo na. Maapas ra mo, pwede ba maapas mo Cebu? Ha? Imong mama ba ina maapas mo Cebu gway klase na Ba gabi? magbisukol lang laman mo. Kaya na may trabaho. May trabaho sa pad niya. Hindi. Ay, nagkita ko. Ubi magtrabaho. Ay, yung TikTok mo. Kaya pa TikTok ta. Ay, naman. Ay, kilak ko. Dari, tapat ta. Tama mo ba? Tawag rin mo dun ba? Tawag ko dun. Ngali. Tawag ko dun. Lalag ubo na. Bubuli. Dati ba kung kuha na nila, tambaw? Haman. Utang, tambaw ko din. Ang samay pagpag-inom diha. Kaya daw. Kaya ito gabi ah. Ito yung matamis ko gabi. Ha? Tara kayo mo, kuha naman si Papa. Mabalik kung tuhon Papa no. Ano mo? Hindi lagi. Ha? Niiwan ko na siya. Muli bitaw na. Asar ka buwan na. Mayo. Hapit ang mga magmayo. June. Dali rin mo. Dali rin ito na. Kau kahilak ka pa kung apilo o dali. Lapa. Lap, pa rin. Ya. Ha? Nanay ka maghilak kung apil bi. Magat sa maghilak ka. Sino lagi? Tara. Tara mo. Katang ina ni mo mauwa ka klase mo apas mo sa Cebu. Bakasyon mo dito. Wala makakakaan dito. Boarding house doy. At ina ni mong mama. Dawa, tara mo. Dali. Matawar ko dyan ah. Yan kayo hapon na ba eh. Tawar yun. Katakar ka. Amping doy. Dali bi. Yes, otro di. Bakit? Tuuza. Tuuza taon, oy. Tawar ko dyan. Ha? Ano na kayo? Tata. Ano na kayo TikTok mo? Katong nagtagwag yung mama. Katong latumos. Nag-unom sa SIM. Wala sa imong papa nag-istorya. Saglaman kay. At ang ina nag-imong mama. Sa nagubur pa ka. At ang ina nag-imong mama nga kuan. Maapas mo Cebu. Mabakasyon mo dito. Gatrabaho as imong papa. Karang naiasa man ka mga ba, di mong papa, imong mama, at ba kasi mo pa sa o garis buhol, kaya imong papa ka, ito masibo ng trabaho. Asa man ka? Papa ka? Papa ka? Pinangga kasi mong papa, no? Abi ko nag-uli na sila. Kaya naman nag-picture, ito nagkaamog sa libi. Namarad to.
Ang kaamong tulo. Wala sila nag-istorya. Istorya ro ko rin. Sa hapon, nagapan maghamong hapon, nagbanding maghamong tulo. Nag-drive maghamong motor, imong papa nag-drive. Ano po ka na? Ko nawa pa po pinaglaog kayo trabon. May nagpapagpag-aawa man na ubat si mabakay na tug. Nga nung mo sa isa mo uban? Natug man. Ingan, magbanding mong tulo. Niingan si Papa nga ng duyan ni tatay nga banding-banding sa dok. Sila mo magpapaug ako para maglaw ko. Para malipay ka. Mana seleksian? Daluwi ka, Ju. Ano naman? Ya, Okay. ang busa. Tiri. Kala ko kapil. Ang ano man? Ngaluwi man. Ang hilak mo gabi. Ikan ko gamiting. Ano man? Ang busa. Na magkita ra bitaw magbalik. Magkita ra magbalik. Karon ba nila kaw? Palabi diri hilak-hilak diri. Takihin gani ka. Luwi si Luwi. Kalagaw ng lister ng hilak si Lexi. Kanip din sa palakon. Kaya mingawan ko na siya. Ano magsilbi kay manarbaho man. Ano ko lister balik? Inig birthday ni Lexi. Hapit na magod. July na. Nagasa mo dito be. Nagasa mo Wala dito. pa rin ko na ba sila nagbanding-banding gapon. Karjet ra. Luwi lang man. Luwi. Ang busa. Nandito na ka? Ano mo na yung da? Nakon siya tamas ubo. Dito palitan kag tamaw sa ubo? Kahilak ra ko kay si Lister ka nang hilak mapod. O man ko makontak kay dito ko nag-meeting lagi mi. Nagkapito ni mo, pwede mo ka mabas imong papa. Sugot ka gatura kasi imong papa. Ha? Good. Hindi man nga papa man ani dyan. Panang nga ba kasi Ano mo sininaningan he? Kani? Panang nga ba kasi imong papa no? Wala basa manglikod asa kitang baw nimo. Di naluoy ko nilang duha. Si Julie. Saan man ngayon ang sitwasyon nga naman. Hindi mo naman sa kung kipaapil og hilak. Hilak ka. Di lang ikaw ganahanong na magilak-hilak kay. Kuan, makahilak po kong apil. Sunod, dato nakahilak ka. Gagod sa mong kiss. Bye, pa, nga na ra. Kita pa mag-utro. Duhara ka tuig. Birthday? Hari ko to eh. Di. Agi mo papadala rat na muli. Ay ka naman. Kuha naman to ron Mayo. Kasara ka buwan. Sunod si Mana, June naman. Naghaman sa June, July na, birthday na ni mo. Kasama ka matapad ng gabi eh. Nimo. Ama, Jo, ano ka kakatapad? Naku na ko'y kaunot-unot. Nagtapad mong lulabiti dito ah. Pa. Yung mama, wala mo kakatapad sa imong mama. Wow!